Anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. So kana day nga video day no is nag-viral na siya day nga wa pay one day. Unya lagi kay daghan makaing duguan na ni ambak sakit din kay naglagot sila sa kuha. Kay kuno daw wa daw koy batasan og batid ako og batasan. Huy, ay dong na koy batasan dong pero walang kakauyon please lang. Kay kana mangul nga video day is na ana maguko sa akong paderlan ana. Nga singuta guni mong tingguanga ka. Kay naluoy ko sa akong paderlan ana day kay lagi basa ka siya singot. Og kana pong tawagan namo day is normal na gyud na sa moan duha. Kay maskin man naa pa to ang akong Mother Earth, ako jud to ingnon nga matiguwang na lagi kay kamaay. Kay kita bitang mga anak day no, ang pinakahadlukan jud nato is matigulang ang ato ang ginikanan. Kay once matigulang manggod sila day, kabalo manggod ta day nga anytime is mawala na sila sa tua. Kay kada bagos paderlan day pag mula ka na day mo ana magguko agoy to ara ang tigulang asa ka na siya gikan. Gagisugod manggod ako na siya tawag og tigulang day kato bitaw pag senior na niya. Munang ay mo kasuko day kay wala mo kabalo day kung unsa nako kapinangga ang ako ang paderlan. Kay kung pwede pa kabuton ko ng bulan day gihampak na ko na sa iya ay charot kay isog ba. Magjoke sa taga may ani kay grabe naman jud kainit yung mga dugo diha. Kaya ako mong nga klase nga anak din no is wala jud ko laing gipangandoy day ba nga makatabang ko or makahatag ko og kalipay sa ilaha bitaw. Kay kami mangguday nga anak nilang paderlan day is dili manggud mi mga juicy ba. Kana bitang mag-ana mi sa ilag I love you, good morning. So wala mi ana day, wala na mo na siya nadak-i. Pero kabalo mi sa mo ang heart ug sa mo ang mind day nga love jud kay namo na sila ug pinangga namo na sila. Mo nang dako jud kay mig respeto sa mo ang ginikanan kay kung wala na sila day is wala pud mi diri sa kalibutan. Ug dili jud na siya pwede mawala ang respeto namo sa ilaha. Mao jud nay dapat nako paningkamutan nga dili mawala ako ang respeto sa kuang mga ginikanan. Dili man ko perpekto nga anak nila, pero naningkamot ko para mahatagan ako sila sa ilahang kalipay. Muna karon nag-vlog ko, daghan kay ko memories ako ang paderland, pero sa ako ang Mother Earth is wala jud koy memories. Kaya atong mga panahon na is wala pa ko nag-vlog, mo nang wala jud mo kakita sa ako ang Mother Earth. Pero karon nga naa akong paderland is daghan kog memories sa iya nga kauban mi. Kay kami magudi paderland day is tandim jud mi ani niya sa una. Pag nagay disco sa bukid day mag-uban jud mi kaming duha. Kay kung moingon si paderland day nga manguli na mi is manguli namin duha. Di pagkabuntag day kaming duha bilar please lang. Mo nang wala koy rason para di mo respeto sa iya ha. Ug aside sa dana day sa panahon nga nag-eskwela pa ko high school day, grabe ko kapinangga og ginatiman ana ko ang paderland. Although na time nga maglalis jud mi anang duha kay lagi di man pud siya patuugod. Kay ang gusto man gud nako day is dili na siya mag-uma ba kay dili na lagi ko gusto nga makapoy pa siya. Ug ako sa day no, dako kay ko respeto sa akong mga ginikanan or sa akong pamilya. Kay musugot pa ko day nga di ko magrespeto sa laing tao kaysa sa akong pamilya. Kay dili porket content creator ko day is magpinlastikay na lang ko sa inyo ha. Kung unsa man gani na inyo makita sa uban akong mga vlog, mao jud na ang tinuod nga ako. Dili man ko perpekto para sa inyo ha. Kay dili magutan ang trabaho nako is magustuhan na ninyo. Nay uban nga gusto ko nila, napoy uban nga dili ko nila gusto. Ang taong gusto nako, ang tao nga nag-love nako is magstay jud na sila sa kuha. So mo jud na gitawag day nga wala ko gipanganak diri sa kalibutan nga magustuhan ko sa tanan. Pero ang tao nga dili ganahan nako, okay ra sad na ug wala sila sa kuha. Kay dili na ko mabasol tanan ang iyong nasa inyong hunahuna karon. Pwede ko ninyo i-bash anytime sa gusto ninyo. Ay pasaylo aday kung bati man gali nga words or bati man gali nga ako ang gilitok sa ako ang paderland. Og anyway, maura sad to ako ang explanation sa inyo no. Og diri na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo. Ay.